RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano po daw sa iyong kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Ubay, Bohol. Ang nga tumatatampo nagdasingan nga Sara. Number yo. Daghan mo silang napacheck, uy. Liyahay lang yun. Uy, day Sara, ni ala kita. Uy, ikaw magod din ni Delian. Magpa-check up sab ka? O, day, magpa-check up ko sa kong mata. Kinsa may napahibawan ni mo nga na free check up din ni? Si Teacher Edsel. Senyor. Parehas data. Pangayong number dito ka, aron di ka malangay. Dita? Day, muna ko galit ni mo ha. Kay humanam ako pa-check up. Sige, day. Wapa man ko tawag ka, uy. Hatagi kog number ni mo, Bi. Sige, hatagis ako sa mo number, ha. Sige. Katawanan ba ya, uy? Classmate tuod ta, pero karon pa kita maghinatagay og number nato. Maulagi. Ay, dala akong number, oh. Abi, ako kinsi na nawag. Ikaw maguday ni Day. Ako in town ni Day. Oh, nanawag malagi ka? Pangutana on ako ni mo kun, may eskwela pa ka. Muskwela ko, Day. Sige, magita niya na sa eskwelahan, ha. Day, nagbaon ka? What, Day, uy? Timing. Gidaghan akong baon. Magsaw lang ta. Pag sure ba? Oh, lagi. Magsaw ta karong paniud to. Sakto ra gid natong atong baon, no. Sakto kaayo. Uy, hala. Wa man ko'y tubig. Magpalit sa ako, Day, ha? Ay, napagpalit, uy. Palit-palit pagid ka. Tunga tayo ng tubig nga akong gita. Sige, Court. Day, maayo tingali nga usmo na to atong tawganay. Ha? Di na ta magday, uy. Inya, sa may tutugan, Nay? Best friend. Sige. Ganahan ko, ana. Sukad ka ron. Best friend na nga tong tugan, Nay. Wa man si Lian mo eskwela? Isa mo kipagita, Sar? Si Lian ba? Wa lagi di sa lingkuranan. Absent mo, Sir? Ha? Best friend, ngano ni absent man ka? Di ako sa ospital, best friend. Ha? Unsay hospital, uy, pagtarong ba? Tinuod lagi. Ang ano na hospital man ka? Na ako'y gipamati mo ang nagpa-admit ko. Mao ba? Pagpakaayo di ha? Oh, best friend. Ha? Maundang nakag-eskwela? Oh, best friend. Pero nga man. Di na ako kaya, best friend. Kapay na kaya akong lawas. Ansa makita imong sakit? Di na ako masulti ni mo. Sige lang, may pauraw niya ka kung sa akong sakit. Kung mauna nga maundang kag-eskwela. Aw, maundang sad ko. Ayaw, uy. Bahala na. Karon nga maundang kag-eskwela, maundang sad ko.
Kay buondag ba ni mong suod nga higalang eskwela, buondag sa ka? Si Lian ramang gud akong suot sa eskwelahan, ma. Aw, bahala ka. Sige lang gud, ma. Bata pa bitaw ko. Mahimo raman ko mo eskwela sa tuig. Ay, ikaw good. Unya sabay buhaton ni mo dinis ato. Mutabang-tabang na ko ni mas liho kundi ni sa bahay, ma. Best friend, na ako ibalita ni mo. Unsa man na? Lana ko'y boyfriend. Tinuod? O, lagi. Taga-diin man, sad? Taga Masbate. Uy, layo-layo di ay. Mao, lagi. Suloy din sa amo niya, ha? Para magkailam mo. Ah, sige. Anahaon ti kas inyo. Best friend! Gimingaw na kay kunimo, uy! Ako sad, nangahaw kay kanimo. Asa may mong boyfriend? Be, dali ra good. Ah, be. Ila-ila mo sa akong best friend, oh, si Sarah. Hi, Robin. Best friend, na ako ibalita ni mo. Unsa man na? I'm pregnant. Tinuod? Oh, laki. Oh, wow! Congrats! Ha? Nanganak na ka? Oh, best friend, baby boy. Nindot agod. Mo nang ikaw pagminyo na aron makakita kasi mong liwat. Na, unsa man ito na ko pagminyo, oy. Wa magani ko'y uyab. Pagita sa diya, uy. Pohon-pohon. Naibong lang hinuon ko da. Abi na ko kinsi akong bisita. Ikaw mong good day ni. Huwag kami nga wadain ako. Agi mi nga uy, syempre. Malaag ka na. Asa mo tabang laag? Dinilang ko sa duol. O niya, ang imong baby. Okay na to, uy. Tuaman si mama, may nagbantay niya. Dali naman laag na ta. Kaya gimingaw kit ko ni mo. Ay, dali. Picture tando ha. Sige. Dayo ang tutas unahan ha. Mga tando ha. Sige. Kao na diha ko no. Naon sa di ka. Ano sige makagtutok na ako. Nakalitan lang ko ba? Imog yung gibiyaan imong baby. Anya, nakiglaag ka na ako. Ganahan lang ko nga makauban ka. Kay best friend baya ika. Nyawata kay baw, basig. Mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Best friend. Nabuntag na lang. Pero hangtod karon. Wa pa mawa sa kuhan ako na ang kisulti ni Lian. Wa ta mahibaw. Basig mao na ni ang katapusan na itong panag-uban. Gipangilugan man ko siyang kisulti, uy. Day, Sarah! Day! Oh, kinsa na? Si Chris ani, Day. Ang igagaw ni Lian. Ablihin ko na kinakoy tuyo ni mo. Day, unsa may tuyo ni mo na ako? Ayaw lang kakurat sa ko isulti ni mo, ha? Nga naman, di ay? Day, si Lian, patay na. Unsa? Ganun nahitabo ba ni mo, Lian? Ayaw ginun sa manihitabo, Nganong kahit pag namatay si Lian. May sakit siya sa kasing-kasing.
Doon na siya nagantos eh. Hangtod nga. Wala na siya kabunta. Mao na yung permiso mo hospital. Masakit na siya kasing-kasing. Julian! Best friend! Iyak ka na naman lumapit ka sabihin ng dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan dito. Wa ko magnahom nga kalit ba ang mawa na ako ang sood akong higala nga si Lian. Sa pagkakaroon, nag-isot pagkit ko og move on sa nahitabo. Ginhin na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.